Hubad sa palad, matag usa ka nato ana ay gihatag sa Ginoo. Duha ka klase ang mga kapalaran. Ug nalinya ta sa maayong kapalaran, mas labing maayo. Ug nalinya ta sa dili maayong kapalaran, maayo gihapon. Kay kita nakapuyo sa kalibutan ug nagsubay jud ta sa atong kapalaran. Daghang salamat. Maayong buntag. Maghubad ko karon sa mga palad nga gipadala sa Messenger. Ang unang-unahon akong hubad karon mao si Juniper Ongko diha sa Bunawan, Davao City. Ikaw labing ka nga pagkababae. Unya ang imuhang palad hapsay ragyod. Unya ikaw maayo sad ka mugunit og kwarta. Gamay ragyoy awas. Dili gyud ka magpatakag pagawa sa imuhang kwarta. Unya ikaw pag-amping kay naay mga sakit-sakit nga mga ginagmay basi na humana. Unya ikaw makaanak duha tulo. Unya ikaw ana kay daghang plano sa imuhang kinabuhi. Ug paningkamot lang gyud kay ana ay mga kaasinsuhan sa imuhang kinabuhi. Unya ikaw manggiluy-on ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Matinabangon ka nga pagkaanak. Unya ikaw kugihan jud ka sa trabaho. Paningkamot kay aron muuswag sa kinabuhi. Unya ikaw maayo jud ka sa trabaho, i-sideline lang pod ang negosyo. Trabaho, negosyo. Unya ikaw dili jud pod ka dalo, manggihatagon ka. Unya ikaw dali ra pod ka mahiubos. Unya naasay daghang masina nimo. Unya ikaw pagsuway-suway og abroad kay anaa bayay travel abroad nimo. Maunay hubad sa imuhang palad Juniper Ongko diha sa Bunawan, Davao City. Ug daghang salamat sa imuhang pagpadala sa imuhang palad. Ug daghang salamat usab sa imuhang pagsubaybay sa akoang Facebook page. Ug mo shout out ko diha sa Davao ni Lucy Abduhan, ni Rose Abduhan, ni Kuling Abduhan. Pag-amping mo dihang tanan, God bless. Ang sunod na kong hubaron nga palad karon mao si Alice Andoy diha sa Laguna. O daghang salamat ha nga nagpahubad jud ka sa imuhang palad. Ug ikaw dili ka labing sa imuhang partner. Unya ikaw mahiyain, maulawon. Unya ikaw anaa say imuhang pagkapulanon. Unya ikaw kugihan sa trabaho. Unya ikaw emosyonal nga pagkababae. Unya ikaw dili dalo manggihatagon.
mapinanggaon sa bana ug mga anak. Ug ikaw tumatabang jud ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Kay ikaw maguulsad ka ug dili ka makahatag nila. Mo na ikaw maningkamot jud ka nga mangita og kwarta. Bahala gamay basta nakahatag. Unya ikaw emosyonal jud ka kaayo. Dali ra ka masakitan. Unya og mangluod ka, dili lang ka magtingog-tingog. Unya ikaw ra say kuan sa imuhang kaugalingon, maga-adjust. Unya ikaw pag-amping ha kay naay mga sakit-sakit nga ginagmay. Unya ikaw pag-ampo sa Ginoo kay anaay mga grasya nga moabot sa imuhang kinabuhi nga dili nimo damhon. Anaay kaasinsuhan sa imuhang kinabuhi basin diha ninimo or basin adto na sa imuhang mga anak. Unya ikaw daghan kag plano sa imuhang kinabuhi nga gusto kang makabalay. Ug pag-ampo lang sad sa Ginoo kay aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi. Unya ikaw dugukon kag mga higala. Dugukon sad kag mga laki. Unya ikaw mahadlokon, dili jud ka magpataka. Maunay hubad sa imuhang palad. Alis diha sa Laguna. Ug daghang salamat usab sa pagsubaybay sa ako ang Facebook page. Ug daghang salamat usab sa imuhang pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless. Mo shout out ko diha sa Cavite ni Maritzo Acero. Shout out diha ni Miriam de la Serna. Shout out diha ni Elma Horban de la Serna. Ug pag-amping mo diha hang tanan, God bless. Ang sunod na kong hubaron nga palad karon mao si Paul Serna diha sa Iligan City. Paul Serna diha sa Iligan, ang imuhang palad, ikaw dili labing ka sa imuhang partner. Ang imuhang partner maoy mo labing diha kanimo. Unya ikaw anaa say pagkasiluso. Unya ikaw makadungog og mga istorya dali ra kang masakitan. Unya anaa say daghang masina diha kanimo. Unya ikaw maayo ka sa negosyo ug nagtrabaho ka karon pag sideline og negosyo kay maayo ka dihang dapita. Unya ikaw daghan kag plano sa imuhang kinabuhi pero mag-usab-usab. Ayaw kahadlok kay ikaw naa kay plano nga gusto ka mo abroad. Suwayi, ayaw og usab-usab ug huna-huna. Ang suwayi ang tanan kay aron matunhay sa kamiyuon. Kay ikaw gusto na ra ba ka nga mahiluna. Unya ikaw dili ka gastador. Muawas gamay pero dili jud tanto. Ang mga tawo nga maayo mugunit og kwarta muasinso jud nas iyang kinabuhi. Unya ikaw makaanak duha, tulo. Maunay hubad sa imuhang palad, Paul Serna diha sa Iligan City. Ug daghang salamat sa pagsubaybay sa ako ang YouTube channel. God bless.
ug mo shout out ko diha sa Iligan City ni Rodolfo Escartin, ni Jodeline Escartin, ni Roy Escartin, ni Ray Escartin. Ug daghang salamat sa inyong pagsubaybay sa ako ang YouTube channel. God bless. Ang sunod na kong hubaron karon mao si Iba Dagundon Marpi diha sa Iloilo City. O Iba, ang imuhang palad, ikaw dili kalabing. Unya ikaw, ang imuhang partner, ana ay mga sunggal-sunggal sa iyang kinabuhi. Unya ikaw, ana kay letter M sa imuhang palad. Ana adyoy kaasinsuhan sa imuhang kinabuhi. Unya ikaw, kugihan ka sa trabaho. Unya maayo sad kas negosyo. Unya ikaw anaa sa imuhang pagkayaw-yawan. Unya daghan sang masina diha kanimo. Unya ikaw makaanak usa duha. Ug ang imuhang kumingking ning lapas sa imuhang baglis sa imuhang tapad nga tudlo. Ana adyoy kaasinsuhan sa imong kinabuhi, paningkamot lang jud ampo sa Ginoo kanunay aron muasinso jud tas imuhang kinabuhi. Unya ikaw manggihatagon ra ba jud ka na agyoy grasya daghan moabot sa imuhang kinabuhi. Unya ikaw daghan kag plano nga gusto kang mupalit og yuta ug balay. Ihalad lang gyud ang mga plano sa Ginoo aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi. Kay ikaw dili sad ka magpauwahi sa panahon. Magkisay-kisay jud ka. Nagpinsar ka kay gusto jud kang moasinso sa imuhang kinabuhi. Unya pag-amping lang pod ampo kanunay aron tagaag kabaskog sa lawas kanunay o kinabuhing taas. Kay ana adyoy mga kaasinsuhan sa imuhang kinabuhi. Maunay hubad sa imuhang palad. Eva diha sa Iloilo City. Ug daghang salamat sa imuhang pagkanunayong subaybay sa ako ang YouTube channel. Ilabi na gyud sa ako ang mga video sa damgo nga sige jud kag comments. Daghang salamat kanunay o sa imuha sang pamilya. God bless. Og mo shout out ko diha sa Iloilo City ni Remedios Timbal. Shout out diha sa Velha Santa, Macrohon, Southern Leyte ni Beroning Timbal. Mo shout out ko diha sa Sugod, Southern Leyte ni Evangeline Kaluoy. Og pag-amping mo dihang tanan, God bless. Ang sunod na kong hubaron nga palad karon mao si Rot Acero diha sa Mambaling, Cebu City. Rot, ang imuhang palad, ikaw labing ka sa imuhang partner. Unya ikaw, anaa sa imuhang pagkasilusa. Unya ikaw, tugukon og mga lalaki.
Ug ikaw daga pakakaron pag-amping nga dili masayop sa pagkadalaga. Ug naminyo nakakaron pag-amping aron dili masayop sa kaminyoon. Kay o daghan jud nga baglis sa imuhang palad. Unya ikaw maayo ka mugunit og kwarta. Naay mo gawas gamay pero dili gyud ka gastador. Di jud ka mahudtan og 5 pesos sa imuhang bursa. Kay maayo gyud ka mugunit og kwarta. Unya ikaw nagpinsal jud ka karon ug unsaon nimo pag-asenso sa imuhang kinabuhi. Ug dalaga pa ka karon paningkamot kay naay travel abroad. Trabaho, sulayi. Ug magchat-chat og mga Amerikano, sulayi ang tanan kay basin ang imuhang kapalaran tua sa gawas sa nasod. Unya ikaw manggiloy-on jud ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Labing ka sa imuhang pamilya. Unya ikaw pag-amping kay ana ay mga sakit-sakit nga mga ginagmay basin humanan ni or coming ba ni. Unya ang imuhang kumingking tapad sa imuhang tudlo ning tupong ra sa imuhang baglis. Hapsay ra ang imuhang kinabuhi. Ug maunay hubad sa imuhang palad. Ug daghang salamat usab sa imuhang pag-subaybay sa ako ang YouTube channel. God bless. Og mo shout out ko diha ni Bibi Prosesa diha sa Mabulo. Shout out diha sa Gaisano Country Mall ni Elma Dispi. Shout out diha ni Lodi Dolino diha sa Ladies Department sa Gaisano Country Mall. Ug daghang salamat sa inyong pagsubaybay sa ako ang Facebook page ug sa ako ang YouTube channel. God bless.